Biyag ti tao. Ray, Oh, abe kasla naliday ka man. Saan ka kadi ang naragsak? Taad doon anak ta. saan man? Naragsakak. Iso na lang ta nagsikuga kung adita pa'y nagkalaysa. Sana problema na ita. Ikasal kamot kat emen eh. Ay, tengga. Di ka mabali na baybayan. Umawag ti boss ko. Bakit lang, sumbatak tawag ko. Amang ano na patagtibaga na. May destino kiti sa bala lugar, mama. Anya? Nagpa-meeting ti boss ko di kalman, mama. Ket dito ti may saan nagmimitingan mi. Awan ka nung aminti sa bala busgan na, no di isyak lang. Kita adakan ka day taa, iho. No anya ti ambo mapagsaya atam. Aramidam. Mama, adagami bagak. Anya day ta? Ni Emily. Apay genobiam. Mama, masikugan. Kastaya. Anya pilang aruter aramidan yung ay. Agkasal kayon Wen, mama, pagsasaritaan tayong tunti may papaniti day tabanag. Dalawag nga rudan ti saritaan abalayan. Inton ka ni kadwa bulan ti kalaysa dagiti ubing. Uy, abalayan. Isumay ti kaya dagito bang. Sa bagay, saan pa yamadlaw ti sikog ni Emily ti day tabulan abalayan? Di oray man madlaway, awan dakis na abalayan. Tinapatag, agkasanta kidain. Wan ba't kit di abalayan? May kawa ka. Sa balitan, ti kakaduwak dito pisina. May ruwamak tungod la siguro. May pasig kung tungod lang ti bagi katagitipada ka empleyado dito eh. Ne, pangal daw magaya man. May pangalan. Ato umawag. Ne, baro ano numero? Sino mo tatay ito eh? Hello? Hello, di ka di Rayda ito eh? Wan, ma'am. Sino da ka di? Ay, ni Belinda ito eh. Tilan lady dito pagkababa nga mabalay. Apay ka di, ma'am? Nalipatan ti tulba kiti ayan ti door nga tiri daw mo. Amang nasapsapulam. Ha? Nakasta? Jack na ikat ita yung tulbag ko. Oo na yan. Nalipatak mo ten. Thank you, ma'am. Nakitam. Okay. Dadasan to dito ibalay no agawid ka. Bye. Well, ma'am, thank you. Magyaman ako na yan. Oo, nailakid din. Naimbaglakid di tatilandledi ti nakakita. Kasanon, nada nakastrak iti pagababangak. Oh, naimbaglakid din. Hello, Ray. Kumusta kan? Hello, Emily. Okay ka lang dito eh. Siga, kumusta ka? Kumusta ti sikog mo? Kastoy, medyo marigata nak nga aginaw. Iso ang naglayluak ba si titi pa nagisuro kiti online? Well, di ko nagbambannog ha? Tapno nasalon at kayo itanak ta. Wan, Ray. Diyak unay makapangan. Napili ak namin iti makan. Man-man ti may paunag ko. Ala, aganos ka, Wan? Talaga kasta siguro. Pasya ti panaginaw ti kasta. Kaano kang agawid? Kunam nga agawid kay di last week. Ngam saan ka mo't anatuloy? Wan nga ron. Ato ti pakakumikumak dito. Kailiw kan. Saan ka kadipay nga aglive kat umadan hindi ka laysata? Wan nga ron. Ngayon marabayan, kita no kasano ang may remedyo data. Ala, kasapulan nga aglive kan. Tapno maisaganan dagiti rumba nga maisagana. Wan, sige. Kita na to, Emily. Okay, sige nga ro din.
Tada pera ni Jack, ha? Bye. Bye! Abi nga takas ti imbagana. Anya ti mas priority na. Ti trabaho na. Wano ti umadanin akalay sami. Nasaya tanagawid kan, Ray. Awan pa'y naisagana ama aramat para iti kasaryo ka ni Emily. Jack pa nakafile iti leave ko, mama. Anya, apay ngay. Atrasadon ton ati oras no kasta. Mabalin mo't ngay tantan pa lang di kasarmi, mama. Anya, apay pa'y laang, Ray. Iti anya arason. Ada problema, mama. Ah, problema. Anya day iho. Ada kamin Beryl. Kaduak ni mama. Agmano mama? Kasya na ka ti Diyos, balasang ko. Sumrek kayo, mama. Rihani. Mama. Sobrektan. Mama, sorry. Nailaw anak. Masikugan ni Beryl. Mama, please. Mawatan da ko, ma. Pakawanin da. Magyaman hakta simurot kayo kanya. Kit napagsasaritaan tayo ti kasarmi kin ni Beryl. Sana siya ti pagkidawam iti pamakawan, Ray. Awan matiyam mo ka nagbasulan ni Emily. Ngano apay anay turad mo tinang isukat kan ko, ana. Tidakas na. Mangnamnaman ni Emily nga iso ti pakasaram. Adamat gayam sa balin nga ikalaysam. Irik-rik na ak ni Emily. Namuna kat masikog. Iso ko matirumbang nga ikalaysam. Mama, di ka madanagan. Nasingpot mo't laang ni Beryl. Nasingsingpot ngam ni Emily. Masyanak ka ni Emily. Kasanulangan ti apo ko kan ko, ana. Mama, agdamot apo ko yukin ni Beryl. Masikugan. Naitangam enta di ka nagpampanunot na imbag, Ray. Dak kaya't tinaramid mo. Dak kaya't agpamaranggan ka. Talaga ama di tinakam ko, Ray. Kasanulangan ni Emily. Agawid ka nga rod. Kaing kakasaritan ni Emily. Makaammo kang agpalawagkan ko, ana. Mama, teksak tulatan. Anya, unay kabatan. Kasaritan matiti na sayaat, Saan at text lang? Tapno may lawlawag mo na imbag ti amin. Mama, awan oras ko. Teksak tulatan. Makumiko makuna yan, mama. Ay, anak. Gusto tayo na panagsangsangi mo. Manon nga aldaw akasta ka. Ang mga numa kapadakis, iti si kugmo ti kastangal aramida man ako. Tatang, Diyak amo no kaano ang makalipat ak. Diyak pulos ni namnama nga isukat nagniray iti sa bali. Nagsakit, tatang. Anak ko. Anya nga ron nga. Di mo mabalay nga ipilit ibagimkin ko, ana. No talaga di na kan kayat. Lipatom kit din, anak. Saan mo aribang asangitan tikas di klase ti tao? Pinangnamnaman na kanalaang iti awan. Diyak amo daramidak, tatang. Kasano kami paitan iti sikog ko? Kasano ang makalipat ak? Kasano ang makarugiak manan? Pati bakarang ti pakinakam mo, anak ko. Patsak akaba ilam dahil ta. Agkamang kakiniapo, Diyos. Di nakabaybayan, anak ko. Agyaman nakitika dayo. Kasapulan kayo itatatang. Kasapulag ti panangandi ngayo kanyag. Iso adidak ko mapampanawan.
Nakapasingay kan anak ko. Ay na. Wan tatang. Di man laimay ni Ray. Uray para kumalaang iti anak na. Wala, bay amo deret. Sa labale. Tay, imay ti inana itay. Oray kas dede naramin ni Riking ka. Suportado mo lata ti inana kada kayo itanak mo. Saan na nagbaliw ti panakilangin na kada kayo? Nasingpot ni mama kada kami tatang. Ngam ti anak na. Kas jay lakalaka na kuha na ti panangikulasay nan kada kami. Lala, di ka nagsangit anak ko. Di pata mo sa diyang tao. Ala, agpapigsa ka kiting. Tapno makaruwar kayong dito ospital. Anyat pa panunutan, Ray. Maturog tan, rabiin. Agbakasyon tayo ko may probinsya. Kaili ko ni Mama Beryl. Busy ako di trabaho. Kan busy ka mat saan ka di? Aglive ta. Oray may sawa no, duwala ang daw. Masiguranak nga biyahe iti adayo. Nakadayon tumat ijay lugar iyo. Kahit kano ni Mama ang makita ti anak ta. Kat, makikita naman no kas dyan video call kayo. Sa bali latamot ati personal. Agbakasyon tayo kumahani. Maulawak nga biyahe kunakmat. Ala, siyak lang arudan tagawid hani. Anya? Maiturad mo ti pumanaw asanda kami akadwa? Kadi mo mat kaya ti sumurot kanyak. Inton maminsanan nga gawid ka. Ipakat mo man ang ti kinamamas boy mo ako nak. Beryl, Basta awan ti agawid no kunak. Awan! Hello, anak ko. No kasta? Saan kayo man na makaawid? saan Mama? Busy kami nito sa hawak. Kailiw kayo, anak ko. Kaya't ko makita ti apo ko. Di yun na ka din may sakripisyo, ti oray may sa wanod duwang aldaw. Saan nga rin mabalin, Mama? Saan nga min ama kalib ta asawa kiti trabaho na? Kat, sigalatan na ti agawid, anak ko. Saan nga rin komportable nga agawin? No saan ko akadwa ta asawa, Mama? Ha? Sige ito na eh. At aparamitak, Mama. Baliwan tayo tumanindag sarita. Bye. Bye, anak ko. Anyan. Madipod ng asawa ti anak ko. Kaslaawanan apulos ti patag ko kankwana. Payakas jay. Ay na, agyaman nagtanda kayon. Ay na, tuya po ko kaya. Umay ka man apok. Agubatawan. Mama, agmano ak. Ay ste, nana kunak kuman. Anya ka lagi din aya. Mama, kunamlatan kanyag. Tawan tinagbaliw kanyag, iha. Please, di nagawagan iti nana. Mama, kunamlatan. Takas dapat isigod nga awag mo kanyak. Saan ka di? Mama, Nakaluto akon. Dito'y kayo na mangal daw iti apo ko, kuwan. Agyaman na, tapinat gamtikid daw ko. Di pa nangi pa share mo iti apo ko, dito'y balay. kailiw kayong matngaminan, Mama. At awan ka dwayo? Ay na, sigod mat nga awan iha. Manipod na nga asawa ni Ray. Manmanon nga pakita dito'y balay. Ha? Kinapod no na. Diyak pa'y nakita apulos ti apo ko kadakwada nga gasawa. Anya? Iso nga, agyaman na, tapinat gamtikid daw ko, balasang ko. Ay no! Nagpagluntoy apo ko kaya. Ay na! Nakaaya-aya! Emily, iha. Ada ko makidawagkan ka, balasang ko. Anya day ta, Mama?
Mabalin ka di, adito'y kayon balay nga agnan, iti apo ko. Anya? Please, si isak dito'y balay. Man-mano nga agawid ti anak ko dito'y. Dito'y kayo kuman nga agnan, iti apo ko, Emily. Please. Mama, Naminsan la nakitak ti manugang ko. Tanibay pulos na gawawid dito'y balay. Ultimo ti apo ko kadakuada. Imot da. ala, bayan nyo. Tapanunuta ka na imbag ti may papan iti dayta. At hakpaya katulunga mamangawawir iti anak mo. Tamabalin mo nga ituloy ti panangisurum iti online balasang ko. Nabayagan nga gapdato makin ka, Emily. Kahit kukumamamuan, no adamot lang namkin ka wanawan. Daniel, amom nga dan anak ko, ngam apay asyak ti pagdatunam. Saan umdas? Alapad day ta kanya. Sigalaan tinakarik na kitikastoy, Emily. Daniel, Ay ayatan ka, Emily. Pagkasagana nga aguray, no kaano nga klurenak. Anak ko, awan makita ka dakas dito dayta. No lakit dita marit naman napod no ni Daniel kang ka. Kan, no ay ayatam mag. Abay na day na parigatam kibagay. tatang, kasla mabuti nga kung amakiin na yat manan. Anak, saan nagpapada dagiti lalaki? Dakiling tabo. Aklulim kay day ni Daniel, anak. Madlaw anasin pag. Kipat siya nagbalingkan to anaragsak iti sidong na. Tatang, Laki din, tatatatang ka ba lang? Aklulim mo, anak. No kasta, andan kayan ayat ni Emily, kabsat? Huwag kapsat. Inaklunan di agar-aram kang kuwana. Ay na, kamaudyanan na. Nakasapol matlangan iti kasukat ni Ring anak ko. Uwan, kabsat. Pakaragsakat no atan kayan ayat ni Emily. Tapno maagasan ti pan nakapasakit na agapuanan ti anak ko. Tangamin, jak kanunungan di naramid ni Ray ka ni Emily nga anak mo, kabsat. Isoma siya nagunay ka ni Emily. Kan iti apo ko kan kuana. Nala, awatin kayong daming kapsat. Talaga siguro asan nga isulat ang kagasa. Emily, bakit? Mapala kang trabaho. Di mo baybayan ti anak na, ha? Kinti si Kubo. Di kag bambanog, why? wen Daniel, kat agyaman na ka. Ital niya. Itinabuslon nga ayat mo. Ay, nakaragragsakak. Ngamin, impay na ka ti Diyos kanyak. Kat agyaman na tayo bilang mo kaspudpud no nga anak ti anak ko. No asino dagiti napatayken ka. Napatagmaten ka niya. Kasta ti kinapudno, ken kinatalos, ti panagayat ko ken ka, Emily. Sige, mapana ko na. Ang mga numaladawak iti trabaho. O sige, aganad ka lakay. Di mama ti umawag. Hello, mama? Hello, Emily iha. Mabalin ka din, ipasyar mo di apo ko dito'y balay. Ha? Please, kailiw kong ti apo ko. Kaya't kung iliw-liwag tila dingit ko. Gapo iti saanan apa ng sarsarong kartyanak ko kanyak. Tidak pa'y malang ipasarong karanan. Sige, mama. Umay kami, itamat laan. Agyaman na, agtanda kayo ang iti iliw ko iti anak ko, Emily.
Na kayo iti apo ko, ti pang ipapapasa kiti nakaro nga iliw ko kani Ray. Iso nga, agyaman ako unay kada kayo. Ay na, agluwa kayo manan, mama. Di kay kadagladladingit. Panunutan nyo latan ang makumikom da. Iso asaan da ang makabakasyon. Naimbag ka pa iha. Kanayon ti panang ipasyar mo iti apo ko dito'y balay. Basta da oras ko, hiyag ko ti apo ko yu dito'y balayo, mama. Sana problema dayta. No kayat yu, umian kami ita dito'y balayo. Tainton bigat kami nga agawid ka ni baby. Tailiwon yu anaimbag da apo ko yu. Ha? Agpaiso? Oh, sige man nga rod. Ang imbag no palubusan na kati asawam. Wen, mama, nasingpot siya asawak. Man nakaawat unay. Mama, patuluyan mi nga rudan. Umay kamin tumanan no maminsan. Sige, Emily. Kaagyaman ak manana. Oh, ape akas na ti Jaryo. Ape akas na maditiik na yo. Wano maladingitan kayo iti ipapanaw min. Kwa, okay aklaang Emily. Di nakpakadanagan. Medyo maditirik nak. Ang patsyak. Nga okay to ninton madamdamada ito'y. Mapantayo langan iti doktor, mama. Sanan. Okay aklaan ko nakmat. Di nakpakadanagan. Sigurado kayo? Sige nga rudan ha. Mapan kamin. Talaga maditirik na ka. Maawatan na niya tinasakit kanyak. Nagdagsan tirik nak. Kasla, marigatan ak nagangas. Inakmanlangan iti silid ko. Kurang la siguro iti inanada ito'y. Inakagid da. Apa kasla saan ka baka ignarak ka? Pampanunutat ngamin ni mama tatang. Saan nga reply ka dagiti chat ko kan kuana? Saan na naka-online? Anya? Mapan kamin sa ije balayda tatang. Ay kawan Ikulog mo tapo ka. Tapo agin nilaw da manang. Sige tatang. Ha? Diyos ko! Mama! Anyat na pasamak ka na kayo! Ha? Ala! Saan matungad ang angas? Agparayat ka na iti karuba! Hello? Sino da ito eh? Ni Emily da ito'y Ray. Agawid kayo kuman. Ni mamam. Ha? Apa ni mama? Di ka kumamakmaklaat. Natayan ni mamam. Anya? Pangasim, Emily. Ibabawin timbagam. Saan pera try ni mama? Natayan. Atapan da cardiac arrest team patay na. Sana pululoy ka! Mama! Pagawain na ko ba? Ito tiyak pirat ka na kita mo. Diyan pag-arap ako ka kaya mati mapagtang mo. Ipagpatig ko na mama. Ray, makipagladingit kami. Agiyaman na. Emily. Impakada kita asawam di asidag ko kan ka. Tadala kayat ko nga ibaga. Kanayon nga minasigaan ni mamam di panagawid yo. Kanayon mat ama paay. Kailiw na kayon ama kita. Nga makumikom kayo kano iti trabaho yo. Iso atunggal mailiw ti inamkan ka.
Payaban na kami iti anak ta. Kat ti anak ta ti pangipapasan na iti iliw na kada kayo. Kagyaman akin ka, Emily. Itiluksi, tinaramit ko kin ka. Nagbaling galata na saya at itinak. Agad, anak ito akong taway. Gagkid daw iti pambakawan kin ka. Linipat kun ti amin, Ray. Isabaybay amon ti napalabas. Siya ka ba nalamanan ti konsensya kita. Kapoy tinapasama kiti inak. Natay, siya ka ba na nakatin na sa kabayapin mo sa Mama. Ipatpatag ka na Mama. Pagawalan na ko, Mama. Nasakit ti mapukawan iti patpatag iti biyag nang runa no adda di mo pinatgan akid daw na sakbay apimusay. Ngam no pay kasta, masapol nga klunan tayo dayta taamin tayo, agturong kan ni patay. Bueno, gagayam ditan tinagibusan, ti pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Biyag. Ti tao. Musical scoring. Eli Palacio. Insurat ti pagayam yo Jenna Almoite. Thank you, kan God bless kada kayo. Amin.